Ayaw pahilaka imong inahan, kay ang luha sa inahan grabe makagaba. Og mohilak na ang inahan, labi na og sobra na iyang kahiubos ug kasuko. Huna-hunaa iyang gihalad ang iyang kinabuhi aron lang mabuhi ka diriya sa kalibutan. Mother, thank you for everything. Kay kung wala ka, wala sad mi diri sa kalibutan. Salamat kaayo sa pag-atimana mo gikan sa paggamay hangtod pagdako. Kaming 8 ka buok nabuhi mi tungod alang yung duang papa. Salamat kayo sa tanan o I love you forever, my mother, mama. There's Mwah mwah, chup chup.